patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagkog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Station. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Dili mo buhos sa napulo ang patay ug tulo ang missing tungod sa pag-igo sa bagyong Rolly sa nasod. Nga gikonsiderang pinakakusog nga bagyo nga miigo sa kalibutan kadto tuiga. Ani ang report. Daw gikuso-kuso sa kusog nga hangin kining mga punuan sa kahoy sa pipila ka mga lugar sa Camarines Sur, dihang miigo ang bagyong Rolly sa Bicol Region kagahapon. Ug human sa tibok adlaw nga kabangis sa bagyo, kini na ang kadaot nga dala niini. Miabot sa kapin 200 kabalay ang nadaot sa Pandan, Catanduanes. Sa post ni Ako Bicol Representative Zaldico, kapin 300 kabalay ang natabunan sa lahar gikan sa Bulkang Mayon. Ang Bicol Region ang labing apektado sa bagyong Rolly, nga gitawag nga pinakakusog nga bagyo sa karon nga miigo sa Pilipinas karong tuiga. Sigun sa Pag-asa, ikaupat naglandfall ang bagyong Rolly. Una kining naglandfall samtang super typhoon ang kategory niini sa Bato, Catanduanes ug Tiwi, Albay. Samtang nahimo kining typhoon dihang naglandfall sa San Francisco, Quezon ug Lobo sa Batangas. Sigun sa Office of the Civil Defense, dili maubusan na pulo ang namatay. Tulusab ang natalang missing ug kapin 100,000 kabanay ang ilabihang naapektuhan. Sa tala sa Pag-asa kaganinang alas 10 sa buntag, ana-ana bagyong Rolly nga usa ka tropical storm sa 195 kilometers west sa Subic, Zambales. Duna kini gikusgon nga 65 kilometers per hour ug unos nga 80 kilometers per hour. Naglihok kini padulong west sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Gipaabot nga mogawas na kini sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Kini ang ika-19 nga bagyo nga miigo sa nasod karong tuiga. Samtang nagpabilin ang gikusgon sa bagyong Shoni nga ana-ana sa Philippine Sea. Nahimutang kini kaganinang buntag sa 620 kilometers east sa Apari, Cagayan. Duna kini gikusgon nga 65 kilometers per hour ug unos nga 80 kilometers per hour. Naglihok kini padulong west-northwest sa gipaspason nga 40 kilometers per hour. Samtang gipaabot nga mogawas kini sa Par Sabado sa buntag. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Una pa man naglandfall sa Luzon ang bagyong Rolly, way puas ang pag-ulan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao, epekto gihapon sa maong bagyo. Ani report ni Argil Relator.
Sa Pikit, Cotabato Province, gilayong gialerto sa LGU ang mga residente nga may hiklin sa mas taas nga lugar. Kinihuman, milapaw ang tubig sa Rio Grande River nga miabot sa National Highway. Busa palisuray ang pag-agi sa maong highway. Sukad pa sa milabayng semana, sagunson ang pag-ulan sa lugar hangtod sa nasinating bagyo karon. Sumala sa MDRRMO, apektado ang barangay Lantingan, Ginatilan, Panikupan, Lagundi, Balong, Kalawag ug Batulawan. Sa Wao, Lanao del Sur, dalisab nga miresponde ang mga personahe sa MDRRMO sa Barangay Buot, Katutungan, Cebuano Group ug Amayon. Dili mo ubos sa tulo ka mga balay ang naanod sa paghaguros sa tubig baha niadtong Sabado. Hinoon, walay na report nga naangin sa maong hitabo. Sa Barangay Pandan, lungsod sa South Upi, Maguindanao, naalarma sab ang mga residente sa lugar nga nagaagi sa kalsada sa kalit nga pagsaka sa tubig baha nganing abot na sa mga kalsada. Nagpatuman ang Cotabato City Water District og emergency shutdown sa ilang bulk water facility plant sa Barangay Makagiling. Kinihuman, dunay na sinating high turbidity o lapok nga tubig dala sa baha. Samtang naka-alerto sab ang Bangsamoro Rapid Emergency Action Response o Disaster Incidents ug padayong gi-monitor ang sitwasyon sa Bangsamoro Region bunga sa pagdaot sa panahon. Sa General Santos City, gipatumba sa kusog nga hangin ang kapin 30 ka tuig na nga acacia tree sa Purok Santa Cruz, Barangay Kalumpang. Tungod niini, nababagan ang dakong bahin sa kalsada. Lakip sab sa naguba ang usak tindahan, waiting shed ug pader. Naapektuhan sab ang linya sa telepono sa lugar ug supply sa kuryente, humana putol ang mga kable. Hinoon, dayong ipahigayon ang clearing operation sa lugar kaganihang buntag. Walay samaran sa maong panghitabo. Samtang, siyam ka mga eroplano ang naglanding sa Johnson International Airport alang sa safekeeping tungod sa duha ka bagyong anaa sa nasod. Sukad pa ni atong Biyernes, nangabot ang duha ka A320 sa Air Asia, tulo ka Boeing 777 ug usa ka A3320 sa PAL, duha ka A321 ug usa ka A330 sa Cebu Pacific ug laing usa pa ka eroplano. Sa Davao City International Airport, pipila usab ka mga eroplano sa lain-laing airline company ang giparada aron makalikay sab sa bagyong Rolly. Sumala sa Pag-asa, wala may direktang epekto ang bagyong Rolly, ingon man ang bagyong Shoni sa Mindanao. Apan ang trough o extension sa bagyong Rolly nakaapekto sa Zamboanga Peninsula. Samtang ubang bahin sa Mindanao, apektado sa localized thunderstorms, hinungdan gihapon sa pag-ulan. Makasinati taog maayo nga panahon nga may panagsang pagdagom nga usab sa pagmadagumon nga kalangitan, inubanan usab kini sa patak-patak nga mga pagulan-ulan, dalugdog, kilat, kasagari hapon ug gabi tungod sa localized thunderstorms. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Magpahigay ng aerial inspection ang Pangulong Duterte sa mga lugar nga grabing naapektuhan sa bagyong Rolly. Humanag viral sa social media ang pagpangita sa mga netizens kung asa na ang Pangulo diyang miigo ang bagyong Rolly sa Bicol Region. Ang Pangulo ania kuno sa dakbayan sa Davao nga hugot nga ginamonitor ang sitwasyon sa mga lugar nga gilampur na sa bagyong Rolly. Gikumpirma ni Senador Bongo nga magpahigay ng aerial inspection ng Pangulo karong hapon sa Albay nga grabing naapektuhan sa kalamidad. Pagkahuman, makigpulong ang Pangulo sa mga cabinet secretaries. Usa ka sakop sa teroristang Abu Sayyaf ang napatay sa militar sa natigayong engkwentro sa Basilan. Samtang pipila ka mga armas, lakip mga photocopy sa passport sa duha ka Indonesian national ang narecover sa kasundaluhan. Ania ang report. Sa post sa usa ka netizen sa iyang social media account sa usa ka lugar sa lungsod sa Sumisip, Basilan, madungog ang sunod-sunod nga buto sa armas gikan sa encounter site tali mga sundalo og teroristang Abu Sayyaf pasado alas 5 sa hapon sa Barangay Felang, Ungkaya, Pucan, Basilan Province. Napatay sa maong engkwentro si Botak Kerok, sakop sa ASG, ubos kang ASG sub-leader nga si Furuji Indama. Nakuha sa mga sundalo ang usa ka M60 machine gun ug motorsiklo ni Botak.
Matod kang General Corleto Vinluan, commander sa Western Mindanao Command, padayon ang ilang ginahimong military operation sa tumong nga mapukan ang mga teroristang ASG ug mabalik ang kalinaw sa mong probinsya. Samtang, na-recover sa kasunduluhan ang pipila ka armas sama sa duha ka M14 rifle, lakip sab photocopy sa passport sa duha ka Indonesian national nga wala una ginganlan. Kini atol sa clearing operation human ang engkwentro batok Abu Sayyaf nga nahitabo sa barangay Adjid, Indanan, Sulu. Din kapin 15 ka miyembro sa bandidong grupo, ilawom sa grupo ni Abu Sayyaf Bomber Mundi sa Wadjaan ug Radulan sa Hiron ang nakaengkwentro sa kasundaluhan. Nagpadayon ang operasyon sa kasunduluhan batok sa mga nakaikyas nga miyembro sa Abu Sayyaf aron makuha ang nabiling upat ka Indonesian national nga mananagat nga gikidnap sa bandidong grupo sa Lahad dato sa Sabah, Malaysia niadtong Enero. Samtang usa ka miyembro sa Abu Sayyaf ang misurrender sa kasunduluhan sa Sulu. Nailan kining si Julhisin Majid, 33 anyos, residente sa barangay Lambayog, Indanan, Sulu. Gisurrender sab ang iyang M1 US Garand rifle nga dunay mga bala. Rason kuno niya kung ano siya misurrender kay gikapoy na kuno siya likay-likay sa mga operasyon sa kasunduluhan sa kabukiran sa Sulu. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Karong adlaw hingpit nga nagsugod ang subling pagpatuman sa 24-hour liquor ban sa Dakbayan sa Davao kutob na sa Disyembre 31. Sukad niya tong Biyernes iyahay og dag sa mga Davaoenyo sa mga mall aron magpundo og ilimnon. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Saro, halos 1 million pesos kuno per day ang halin sa usa ka supermarket dihang nag-hoard ang mga taog ilimnon pipila ka adlaw una gisugdan ang liquor ban. Dayag sa mga post sa social media sukad niya itong Biyernes ang mga tag-as nga linya sa mall aron mamalit og makahubog nga ilimnon ng mga Davaoenyo. Una pa man miabot ang adlaw nga subling ipatuman sa syudad ang 24-hour liquor ban. Kahinumduman nga gimando kini ni Mayor Inday Sara Duterte human nga migula sa interview sa kadaghanan nag-positive sa COVID-19 nga mitambong kini sila og inuman session ug parties. Gisa-isa-isa enkargado sa usa ka supermarket sa Davao nga sukad niya tong Biyernes. Dili moubos sa 1 million pesos ang ilahang halin sa mga makahubog nga ilimnon. Siguro mga tindahan ang nagapalit ato kay case man gid ang ginapamalit. Makareceive na magtawag ma'am, mag-order. Naka-receive na migtawag, mag-order, tagpila ka case, tapos text ang uban, tapos ang uban gina-pick up nila. Sa karon gitabunan na ang display area sa wines and liquor ug gipananggal na ang mga beer ug uban pa. Bugtong gibilin maong sparkling drinks hanglit non-alcoholic beverage kini. Sa makita man po diri sa atong kuan tabo na gyud siya na net ang diri sa area nga kanang ginabutangan namo og katong mga wala na gyud gi-pull out na gyud namo. Nagpahimangno ang kapulisan sa katawhan nga hugot nga mosunod sa mando sa kagamhanan kalabot liquor ban. Nakaabot na kuno kanila ang mga impormasyon kalabot sa mga nagatago-tagog pamaligya, busa, hugot kuno nilang ginamonitor karon ang mga malapason. Wala untay madakpan, so pasabot ana wala malapason. O kaning kung naaman gihapoy violators ana sigurado ang kapulisan di yun magduha-duha gihapon og pagpanakop sa ilaha. Sara, sigon sa kapulisan nga dili man nila did-an mga tao kung inom kini sa sulod sa ilang panimalay apan kung dayag nga daw nangimbita na kini og lain taog nag-inom na sa ilang nataran og daw nag-party na gila nila kining dakpon. Giyawhag usab nilang katawhan nga mo report sa kapulisan kung kinsa katong malapason sa liquor ban aron gila nilang maadtuan. Sara. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapitan sa barangay, usa ka negosyante og lain pagduha. Gidakop tungod sa illegal nga paghupot og armas. Ani report ni Argil Relator. Gidakop sa kapulisan si Barangay Captain Fidel Rizare sa balay niini sa Barangay Hanipaan, San Agustin, Surigao del Sur. Nakuha gikan sa kapitan mao ang 22 caliber rifle, 45 caliber pistol, 9mm pistol, hand grenade ug klase-klaseng bala. Samtang sa laing operasyon,
Arestado usab sila Julito Pitogo tungod sa pagkupot og Magnum 357 revolver ug si Jason Bada tungod gihapon sa pagkupot og 22 ug 38 caliber revolver. Samtang arestado usab sa kapulisan ang negosyanteng si Numerio Curada sa Purok Kalipay, Barangay Burgos, Cortez, Surigao del Sur. Pinaagi sa search warrant, gisulod sa otoridad ang balay niini ug nakuha ang .45 caliber pistol, Magnum 22 revolver ug klase-klaseng bala. Ang mga dinakpan mag-atubang og kasong illegal possession of firearms and ammunition. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gipang bansay sa TESDA ang 25 ka mga miyembro sa Blaan Tribe sa General Santos City aron mamahimong panday. Samtang hatag kanila og mga gamit sa pagpamanday ang kapulisan sa Soksargen. Anaa sa 25 ka tawo ang gipanghatagan og gabas, martilyo ug ubang panggamit sa pagpamanday sa sitio Nopol sa Barangay Mabuhay, Jensand. Ipailangan mo sab sila sa 30-day training sa TESDA aron mamahimong lisensyadong panday nga mahimo sab nilang panginabuyan. Tumong sa kapulisan nga gawas sa matabangan ang mga miyembro sa Blaan Tribe karong adunay pandemya, dili usab sila madani sa mga aktibidad sa New People's Army. Mapasalamato ng mga gipang bansay sa mga skills training. Pagkahuman silang training, lakip silang proyekto ang paghimo og multipurpose saw aron ilang magamit sa pagtudlo usab sa mga kaubanan nga gustong mamahimong panday. Bago ra nahuman ang paghapak sa Bagyong Quinta sa Bicol Region, dugang pagsulay na sab ang hatod sa Super Bagyong Rolly sa mga Bicolano. Atong sara ng ulahing update dito karon, pinaagi ni Rain Palino gikan sa GMA Regional TV Bicol. Rain, kumusta diyan? Tek, patuloy ang pagsasagawa ng clearing operation sa Bicol matapos ang pananalasa ng Bagyong Rolly. Sa ngayon, lubog pa rin sa baha ang ilang lugar. Lubog pa rin sa baha ang ilang lugar sa Camarines Sur matapos ang pananalasa ng Super Bagyong Rolly. Sa tala ng Office of Civil Defense Bicol, nasa 29 na bayan at 186 na barangay ang binaha. Nagmistulang palaisdaan ng ilang palayan. Natumba ang ilang poste at nabuwal ang ilang puno. Kabuo ang 76,176 ang bilang ng nasirang kabahayan sa rehiyon. Kabilang ang bahay na ito sa Calabanga na itinayo pa noong 1927. Hindi rin nakaligtas ang evacuation center sa Barangay Sabang. Samantala, abala ang ibang mangingisda sa pag-ayos ng nasirang bangka. Isa si Mang Jose sa nasira ang bahay sa coastal area ng Tinambak. Kung pwede, rikas-resan man lamang ang pagtabang sa muig sa Tinambak. Halos parehas man kami sa rakit kan bagyo, inaragihan ng bagyo. Halos 700 milyon naman ang danyo sa agrikultura. So mahihirapan yung mga umaasa sa nyog kasi wala nang mga bunga at yung iba nasira pa talaga yung mga nyog. Siguro mga ilang buwan bago makarecover yung mga nyog. Ilang pribadong establishmento sa lungsod ng Naga ang apektado rin ng bagyo. 10 bayan sa Albay ang binaha. Nakaranas ng lahar flow sa Tabaco City, Camalig, Santo Domingo at Ginubatan, Albay. 10 ang namatay habang 3 ang nawawala sa Ginubatan. Patuloy ang retrieval operation ng otoridad. Base sa report ng Philippine Coast Guard, may 212 na pasaherong stranded, 63 na truck, 32 light vehicles at 13 vessels sa iba't ibang ports ng Bicol. Umabot na sa 6 ang casualty na mula sa Gigmoto, Virac at San Miguel. Kita sa kuha ni John Emmanuel Tayo ang hagupit ni Bagyong Rolly sa Catanduanes. Sa Gigmoto, national roads are not passable. Ongoing road clearing kasi may mga reported landslides and ongoing damage assessment po. Dahil sa bagyo, nawala ng internet connection at pahirapan ng telecommunication signal sa lugar. Papunta rin po doon na OCD Central Office team namin para mabigyan ng internet connectivity yung ibang mga munisipyo para makuha po natin yung data and for faster information exchange. Tek, wala pang abiso kung kailan maibabalik ang supply ng kuryente. Samantala, dumating kanina sa Ginubatan na Albay si President Rodrigo Duterte para magsagawa ng aerial inspection. Bumisita na rin sa Naga City si Vice President Leni Robredo. Tek? Maraming salamat, Rain Palino. Usa ka retiradong teacher ang nagpadayon gihapon sa pagtudlo isip tutor bisan usa siya ka person with disability. Ato siyang ilailahon pinaagi ani nga report.
Gipamatud-an ni Harold Duates, 42 anyos, usa ka retiradong teacher nga dili makababag ang kahimtang sa panglawas aron makapadayon sa iyang hilig nga mao ang magtudlo. Math teacher siya kaniadto sa Malandag National High School, Malungon, Sarangani Province. Apan niadtong tuig 2012, nakasinati siya og mild stroke ug human sa 2 ka tuig, nag-retire siya tungod sa sakit na dystonia. Busa sukad niadto, sa balay na lang nagapundo si Teacher Harold ug ginahimo ang usa sa iyang mga hilig, ang pagbasa og libro. Diri sa Barangay Lamcanal, nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao si Teacher Harold. Naga-tutor siya karon sa iyang pag-umangkon nga anak sa iyang igsuon nga si Kathy Cataliona. Matud ni Kathy, nahuna-hunaan niya nga kuhaong teacher ang iyang kuya kay tungod sa kahanas niini ug maayo sab kini magtudlo ilabi na sa mga bata. Kaya we try na magpatulong kay kuya kasi kami nga natutulungan niya, ano pa yung mga anak ko. Kaya yun, nag-start kami sa yung grade 8 ko na anak, yung lalaki, si Toby, doon siya una at naiintindihan niya. Kaya naiintindihan nila kahit nabubulol yung kapatid ko. Aminado si Teacher Harold nga dili lalim ang magtudlo sa iyang sitwasyon. Apan, wa kuno kini niya tagda, basta makatabang sa pagtuon sa iyang pag-umangkon. Matod ni Teacher Harold, retirado man siya sa public service ug retirado na usab ang iyang lawas, dili gayod kuno siya magretiro sa pagtudlo nga iya nang nahimong kinabuhi. Be strong. And never end learning. Be strong and never end learning. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sanglit bawal ang mga non-essential travel sulod sa Davao City, hugot ang pagbantay sa kapulisan sa quarantine control points aron masigurong dili masupak ang maong pulisiya. Ano i-report ni John D. Esteban. Dili basta-basta ginapalusot sa quarantine control points sa Davao City ang mga tao nga non-essential ang lakaw o dili importante. Ginasuta sa mga otoridad kung unsa ka importante ang mga lakaw sa matag motorista o pasahero sa mga pampublikong sakyanan. Ginapangitaan sab sila og valid ID o importanteng dokumento. Sinecheck po nating maigi na yung mga dumadaan po doon ay mga essentials lang po talaga. Kaya nga kung makikita nyo, marami na pong nagrereklamo sa traffic na dinudulot po nito. Pero yun lang po yung pamamaraan po natin para ma-check po natin. Base sa Section 17, Executive Order No. 57 ni Mayor Sara Duterte, tanang travel o biyahe sulod sa Davao City alang lang sa pagpalit og pagkaon, essential services, trabaho ug maximum sa 2-hour non-contact sports exercise. Gibawal ang tanang leisure, entertainment o non-essential activities. Kung masayran nga dili importante ang biyahe, diretso sa police station ug pwedeng pasakahan og kaso. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Gitugutan na sa lokal nga kagamanan sa Davao City ang mga barangay tanod sa syudad nga manakop og mga wala gasuot og face mask. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Gatuman man ang kadaghanan sa downtown area sa mga pampublikong lugar sa pagsuot og face mask. Apan dayag sa mga hilit-hilit nga lugar sa syudad, ingon man sa barangay level, nga wala gasuot og face mask ang mga tao kaha wala ginatarong pagbutang sa ilang ilong ubaba, sama sa gatambay daplin sa kalsada, gym ug uban pa. Busa, mando ni Mayor Inday Sara Duterte nga i-deputize na ang mga barangay tanod sa pagpanakop og mga malapason sa health protocols batok COVID-19. Sayo kagani ang buntag, gitapok sa barangay 5A ang ilang barangay police auxiliary aron motuyok sa ilang ginsakupang lugar ug manakop og mga taong wala nagsuot og face mask. Panlakto na to siya. Sa bansa city government, mag-implement yun para kahinumduman nga pagmulta sugod 500 pesos pataas ang silot sa mga malapason. Gilibot sa mga tanod ang bangkerohan ilabi na ang palengke ug gipahimangnuan pinaagi sa rekorida kalabot sa health protocol. Pag-sanitize sa atong mga kamot gamit ang sabon ug tubig, alcohol o sanitizer. Giawhag pod ang tanan sa pagpundo sa balay. Dakong tabang alang sa kapulisan sa syudad ang pagtahas sa mga barangay tanod nga manakop usab ug malapason sa face mask ordinance sanglit mas dali nilang makita ang mga musupak sa ilang barangay.
Dako kayong tabang kung ko ang patang sa barangay tanod sa barangay level mo mo kuyog sa pagdadlong o pagsitaan ng mga malapason sa di pagsuot og face mask ilabi na kanang sa mga curfew sa likorban ug uban pa. Kinahanglan gayud nga magsuot og face mask aron dili matakdan o aron dili makatakod og sakit. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Kapulisan sa Carmen sa Cagayan de Oro City gipaklaro nga dili suspect sa pagpang-hold up ang lalaki nga ilahang giimbitahan sa istasyon sa nilabayng gabii nga nag-viral ang hulagway sa social media. Ani ang report. Gipaklaro karon sa Police Station 4 Carmen sa Cagayan de Oro City nga ang may viral nga hulagway sa lalaki nga gikuha sa ilahang mga personahe sa milabay nga adlaw kay dili kadto suspect sa pagpang-hold up nga nahitabo sa syudad. Gikuha ang maong individual sa ilahang mga police assets kay posible kining dunay nahibaw-an sa gikahimutangan sa tulo ka mga gipangitang suspects. Kay katuraman pod siya usa sa nga nakaila sa mga suspetsado moto nga ang ato ang operatiba o ato ang mga assets atong gipalakaw bahin ana kay usbon ako dili na ko naundangan kanang kaso hantod na dili siya masulbad Human ma-interview sa police station ilahara gihapon kining gibuhian sanglit wala kini ginahibaw-an sa kaso. Kay hinumduman nga sa milabay nga adlaw adunay nahitabong pagpang-hold up sulod sa jeep nga gikalambigitan sa tulo ka mga individual. Nagpasalamat usab ang usa sa mga biktima sa tuli sa jeep nga giaksyonan sa kapulisan ang nahitabo kanila. Nanawagan sab ang otoridad karon ngadto sa mga posibleng na biktima sa mga sospek nga moadto sa ilahang buhatan aron makatabang sa investigasyon ug mapasaka ang kaso batok sa mga suspetsado. Dili ka kapahulay, dili ka katulog, hantod nga dili ka mo mga dakpan Ano na siya among buhaton ang tanan nga kamong tanan makuha gid dili na siya ikakuha na mo buhaton na mo ang tanan sa tanan nga nagbuhat og dautan diri sa Cagayan de Oro kinanglan amo gina siyang hipuson. Kauban si James Yap sa kamera, ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Misaka na sa kapin 46.5 million kataong dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 385,000 na ang nataptan ug kapin 22,000 niini mga taga Mindanao. Sobra 46,519,000 katao na ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Miabot na sab sa sobra 31 million ang recoveries ug kapin 1.2 million ang namatay. Samtang 2,298 ang new COVID-19 cases karong adlaw sa Pilipinas. Busa ana-ana sa 385,400 ang kinatibuk-ang ihap sa dunay COVID-19 sa nasod. 348,830 na ang nakarecover ug 7,269 ang namatay. Ug sa Mindanao, 22,092 na ang dunay COVID-19, 14,638 ang naayo na ug 751 ang namatay. Davao City ang dunay labing daghang bagong kaso sa COVID-19 nga natala kagahapon. Samtang, tulo ka nurse sa Cagayan de Oro City ang nagpositibo sa COVID-19. Ani ang report. Duha ka 1-year-old baby boy nga taga-barangay Pandaitan sa Pagibato, Davao City ug taga-barangay Vihizon Senior sa Davao City Sab ang nalakip sa 171 ka bagong kaso sa COVID-19 niadtong Sabado. Nakasinati silang duha og sintomas niadtong October 23 ug October 29. Samtang Davao City ang nanguna sa labing daghang kaso sa COVID-19 kagahapon nga miabot sa 148. Ana-ana sa 3,859 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 2,648 ang nakarecover ug 170 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, tulo ka nurse ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 43 anyos nga babaeng taga-Bayabas kinsa nurse NMMC ug dunay history nga mi-attend og birthday party. Ang laing usa, 33 anyos nga lalaking taga-Carmen nga taga-DOH nga na-assign sa Makabalan Port. Ug ang ikatulo, 39 anyos nga lalaking taga-Gusa nga nurse sa usa ka pribadong ospital. Silang tanan mga authorized person outside residence o APOR.
Misa ka na sa 1,693 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,019 ang naayo na ug 72 ang namatay. Sa General Santos City, 3 ka police trainee ang nadugang sa nagpositibo sa COVID-19. Busa ana-ana sa 4 ang police trainee nga nagpositibo sa COVID-19 sa Police Regional Office 12. Ang 3 ka nagpositibo sa sakit, 2 ka 22 anyos ug 1 ka 23 anyos nga mga lalaki. 834 na ang kinatibuk ang COVID-19 cases sa General Santos City. 545 ang recoveries ug 28 ang namatay. Sa Iligan City, 1 ka 40 anyos nga lalaking health worker ang nalakip sa mga bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Na-expose kini sa 1 ka nagpositibo na sab sa sakit. Naka-quarantine na kini karon sa isolation facility. Samtang 5 sab ka apor ang nadugang sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa syudad. Miabot na sa 870 ang total confirmed COVID-19 cases sa Iligan City. 772 ang naayo na ug 46 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pipila sa ato mga kapusong Pinoy, mibutar na alang sa United States Presidential Election 2020. Base sa US Elections Project sa University of Florida, miabot na sa kapin 80 million ka mga American citizens ang mibutar sa ilang kandidato pagkapangulo sa Amerika niadtong nakalabayng simana pa. Ang mga pamaagi sa pagbutar mga padalhan og balota ang mga botante dahil i-fill up kini ug ipadala via mail o kaha pwede sa ihulog sa drop box sa mga presinto ug ang uban buot kayod mag-physical voting sa mga voting sites. Naglaban ang Republican o kasamtangang Pangulo sa Amerika nga si Donald Trump o Democrat nga si Kani Vice President Joe Biden. Pipila sa mga isyu nga gituki sa eleksyon mao ang COVID-19 pandemic, ekonomiya ug trabaho. Nagkalain ang panglantaw sa itong mga kapusong Filipino-American citizens nga mibutar sa eleksyon. Madinis at peaceful at may dignidad at para sa Diyos. Sana gumanda ang economy at magkaroon ng trabaho yung mga walang trabaho. Sana po ay maging peaceful ang election. Expectation ko is to hopefully unite everyone. It's been really divided for the longest time, so hopefully it's about time to unite everyone. Mga kapuso, 53 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa dagkong mga balita sa nagkadiyang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug magkato ang mga ulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Cyril Chavez. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.